Uy, what's up, man? Musta? Nya, musta yung New Year? O ano, may kwarta no? Ikaw nagtanaw ka karon diya, wala kay kwarta. Nahurot to sige kag inom. Inom ni mong mayo tong kuan. 31. Kaya man ta. Pwede ko nang inom nako, kurot kay akong kwarta. Pero karon, na ako'y mga ipasundayag sa inyo nga trabaho. Unta, ganahan mo ani nga trabaho. Kani nga trabaho, ang angay lang ni sa mga tao jud nga wa joy laing trabaho kundi nagsigir og pero karon sige kag tanaw og YouTube, sige kag tanaw og YouTube dira. Sige kag tanaw og video. Trabaho pod. Kay pero makakwarta ka, wala mo kay kwarta ka. Ano? Wala. Pero haday ta wala po ko'y kwarta. Na karon, na ako'y trabaho nga ihatag sa inyo ha. Hiring ni sa China. Kung ikaw diha nga nagtan-aw ka isa ka sa mga walay trabaho tapos qualify ka sa qualification nila para lang makasulod ka ni nga trabaho. Og kani nga trabaho, hiring ni siya sa China. Specifically sa Wuhan. Kay dito naay mga 100,000.1 store nang nanginahanglan og OFWs. So ang ilang gikuha gid gikan sa Pilipinas kay kabalo sila nga Pilipinas. Pag abot sa kanang trabaho, hardworking kay Pilipinas maong kita. Ilang gioferan ana nga magkuha og 100.1,000 ka tao. So basing isa ka sa makuha ani. Sayon ra kayo mga qualification ani. Before na ko ipasundayag kaning mga qualification na kung unsa pud nga trabaho, usa na ko na ipasundayag kung i-shout out sa nato na yung mga pinakakusog nga toys. Shout out kang Ninya nga kamangyan. Shout out kang Charing kamangyan gyapon. Igsaw na sila. Yeah. Shout out kang Dudong Turita. Ug shout out sa akong pinakatibay, pinakaisog, pinakagahi, pinakakuyaw, pinakagahi mo inom, dugay mo hubog. Shout out kang Rulan nga Kaskiho no. Og katupod yang partner pinapod kagahi, pinakagahi, pinakakusog, pinakapower, pinakabagtik, pinakahagtik sa tanan. July nga Tormes. Ug sa tanang mga solid na mga kurukutoys diha. Yo, what's up men? This is Makagago. Mao lang to atong ipang shout out no. Unya karon kan-ani akong transisyon. Magsugod na ta. So katong mga gipang-ingon ako gini ng job hiring og mga qualification ana nga job, kana nga trabaho, ako nang ipasundayag sa inyo karon isa-isa. Ang qualification ani dire, nalang kay experience sa panghugas, pagpamugha og kahoy, pagpangahoy, ug unsa pa nang mga experience ni diha, isulat na sa bond paper, isbutang na didto, mao na ang ilang gipangita nga qualification. Dili na sila kinahanglan og police clearance, barangay clearance og puro clearance. Basta na lang ka itong mga gipang mention o gina na kay 1 month experience ato, dawat na ka. Ana ilang gihatag nga qualification para makuha din na nila ang 100,000.1 mga OFWs. So kung ikaw nga wa jud kay trabaho diya, apply na. It takes ko search 975-142-9846 ug replyan dayon ta ka kung unsa imong trabaho. So mao ni imong trabaho. Imong trabaho is kabantay ka anang mga lucky charm sa China. Kanang gitawag nila o golden cat statue. Katong mag-ana-ana rin ba? Mag-ana-ana ba? Mauna imong trabaho. Bukit ang trabaho ana. Pagsugod nimo karon og trabaho, antod mag-close ang store. Pag-close sa store, usa pa ka mongundang og ana-ana. Simbas ako.